Sugdan na ang konstruksyon sa multipurpose sports facility sa Zamboanga City. Niadtong Sabado, usa ka groundbreaking ceremony ang gipahigayon sa Joaquin Enriquez Memorial Sports Complex kung asa tukuron ang pasilidad. Gipangunahan ni Zamboanga City Mayor John Dalipe ang groundbreaking ceremony. Kuyog sila District 1 Congressman Kaimir Olaso, kanhi Councilor Bong Atilano ug Department of Public Works and Highways District Engineers. Gipunduhan og 95.4 million pesos ang multipurpose sports facility nga gikan sa National Government pinaagi sa DPWH. Ang proyekto gihangyo ni kanhi City Councilor Atilano sa milabayng tuig. Himuon sa tulo ka hugna ang proyekto nga dunay kinatibuk ang pondo nga 300 million pesos. Ang multipurpose sports facility moakomodar og combative sports sama sa boxing, karate-do, taekwondo, muay thai, pingkak silat, wushu ug adunay duha ka court alang sa badminton. Sumala ni Mayor Dalipe, ang proyekto mas makatabang sa pagpalambo sa sports sa Zamboanga di na ila ang syudad isip home of world-class athletes. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.